Guys, guys. Guys. Dito pa rin. Pag may uban sa? Yay. Layat.
Kaya dula. Gituhik ra man. Gituhik ra. Murag palata gini kuan man. Bato. Asa pa daw magtusok sa ulo? Bitay man ko iko god. Bitay. Yes matuhang ko nagkuan god. Palusot imong kuan dili. Ini siya ro. Ini lang makausan ni ron. Lang gua ko timing. Aw. Lagi tahun. Kuha tahun ko usa. Ups. Asa mo tusok dong? Asa mo tusok? Hasan, baba. Ito yung Hasan. Ay, nylon yung kita. Hmm. Ako naman nylon mo ko. Ako magikuan namo ko alambre. Hasan. Ay, may isa na tayo guys. Malawan na guys. Ay, salamat Lord. Terus kuat tunggu dong. Aras tunggu. Kaduha pa nya sangit ko akong kuan giahak. Laom na pita sa? Laom na pita.
Guys. Guys. Madulas ito guys. Ang hirap mamasol guys. Lalo na kapag naka-video guys. Oh. Ito na guys, ang aking kuha guys sa pagpamasol. Ito po ang kuha sa aking kapatid. Oh, maraming kuha yung kapatid ko guys. Ang aking nakakatandang kapatid.